Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Posumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabutsong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss galagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Martes og pizza 17 na. Buwan mga higala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Og sa gihapon mga kagilaan tagad-tagad pagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbaga mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas sa masgutaran karon nga buntaga mga kahigalaan sa atong countdown dai mga kahigalaan no kay June 17 naman ron. 13 ka adlaw na lang sa dili pa ang June 30. Mao na kana ang ikatakda sa katawhan nga pagpakanaog na ni Cebu Governor Gwendolyn Garcia gikan sa Kapitolyo. Straight to the point. At pagtagad rong buntaga mga kaigsunan. Og kay di man siya manaog mga higala bisag kinsay momando niya kaniadto. Ang ombudsman ug uban pa. Karon ang katawhan na mo ni mando niya pinaagi mahigala sa hukom sa katawhan tong Mayo 12. Di na madag TRO ni. Pero hangtod ron man mamutos pagyapon sa Gwen. Unsa ba kay plano ani niya? Og unya 13 na lang kaadlaw sa mahuman na gyud ang kinabuhi mahigala sa 19th Congress. Straight to the point. Atong pagtagad mga higala kay moadto na ta sa 20th Congress og tuwa na po didto mahigala ang laing hisgutanan labot ini nagpadayon nga hisgutanan sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ato ni hatagay pagtagad mga kaigalaan sa uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the now, point. Siging hisgot og impeachment hala. Pero ang problema mahigala ang kagutom sa nasod og uban pa mga dagkong problema nga angay nga timanon nalimtan gyud mga kaigalaan. Kay nalingaw na taan ning kalakiharon sa impeachment. Murag tag nakisa o mahigala sa impeachment nalimot mga higala sa tinuod og dagkong problema. Karon lang daan mga kaigalaan ni ana pod presyo sa produktong petrolyo ni Saka sugod alas 6 karong buntag. Dulan sa tag 2 pesos ang matag litro. Isos Ginoo ko. Straight to the point. Lalim ka nagdulan sa 2 pesos kada litro. Hindi patubil nimo pila man ka litros imo ipatubil day. O mutubil ka lang daan na 50 litros. Plus 2 pesos kada litro. Sus Ginoo ko. Kadako ang kwarta mahigalang napatong anang kalakiha. Straight to the point. Oniron ang mga panghitabo tungod pod ini mahigalang di apod mahigalay padayong kaguliyang between sa nasod sa Israel ug Iran nga diin na delikadong mapiktahan mahigala ang mga produktong petrolyo ini kalakiha. Straight to the point. Niya, ato na feel mga higala karong buntag ang pagsaka na sad mga kagilaan ni ining produktong petrolyo karong buntag lang. Straight to the point. Dulan sa 2 pesos ang saka matag litro. Mao ni roy problema ang dako mga sukin tigpaminaw. Mao ni angay tutukan ron mga kagilaan nga mga butang. Atari pagtagad do buntaga sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Sugbo ni hulagway nga hapsay ra ang unang adlaw pagsugod sa klase kagahapong adlaw. Straight to the point. Mga Subuanon sa laing bahin nga tuwa karon nagpilgrimage na stranded dito sa Egypt ug wa na makalaho sa Israel tungod sa nagpadayong tensyon tali sa Israel ug Iran. Straight to the point. Kabitahan na lang wa makadayon dito sa Israel kung maohon magaling na. Lakip sa mga pilgrims uban sa mga pari o gikan sa ubang mga prayer groups. Mao ang konsehal sa Santa Fe Islas Bantayan nga si konsehal JP Lau. Straight to the point. Ato ning kauban kanadto sa TV5 mga higala ala JP. Nahihinay lang na JP ha. May rasad nga na aramo sa Egypt kay kuyog nasuod mo to sa Israel probida. Dunay mga tourist nga tuwa dito sa Israel karon apil mahigalag so dito hapa-hapa. Dito sila mga bomb shelter. Straight to the point. Mo na nga ako ni advice akong daan nga katutuang mga
magpilgrim o gusto magsuroy-suroy sa laing lugar o labi na magpilgrimage, mahimo mo magpilgrimage dito lang una sa Rome, o kinini ang mga bahin sa Egypt sa kinini ang Europe. Pero adto mo sa Israel ro mga panahon na medyo lisod pa gyud. Kay delikado tagakan kada habagag matagakan kag tipak kada simbako lang sos Ginoo ko. Kaya ang kontra sa Israel karon kining Iran, medyo dunay capacity sa mga higala. Straight to the point. Pero mga kagalaan mahadlok ang Israel niini. Mao na nga sigig bombardiyo dito mga sukintig paminaw. Kay daan naman to miingon ng Israel nga mo apil-apil man gining Iran. Ang response sa Israel is very very powerful. Straight to the point. Kay Iran mahigala ni proxy war man lang ni. Iya mga higalang proxy mga kagalaan nga nakigubat sa Israel kining Hamas. Suportado ni sa Iran o gihuman ingon Hezbollah nga diri sa Lebanon suportado pod sa Iran. Karon ang ilang principal nga Iran mao na gyud mahigala gi bangga ron sa Israel. Straight to the point. Mao na rong sige mahigala ga bombardiyo na dito. Baos-baos sa palupad mahigala mga missiles. Lakip sa nanago usa sa mga bunker dito sa Israel. Mao ang tulo ka mga mayor gikan sa Eastern Visayas region nga nag-study visit dito sa Israel. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad mahigala no kay ang report mahigala dunay 24 na ang nakalas dito sa Israel sa pagbaho sa Iran mga higala sa bombardiyo mahigala sa Israel ngadto sa Iran kining ilang mga nuclear plants dito. Dunay ang Iran patyan mga higala 224 ang patay samtang ang Israel patyan og 24 kabuok. So mo ni ang nitabo dito mga higala kay doon na sa mga Iron Dome na may musagang sa mga missiles. Ang uban mga higala musipyat magod busod man gyud dito sa Israel. Mo nay problema ron. So manang dunay patay nila nga 24. Pero ang Iran 224 sa napatay. Straight to the Mo point. ni nagpadayong problema dito karon sa tunga-tungang sidlakan mga sukintig paminaw. Straight to the point. Samtang dugang mga balita din sa ato, incoming Governor Pam Bariccuatro muhatag og prioridad sa Package C sa Cebu Coastal Road Project nga magtukod og viaduct o causeway nga magdugtong sa Dakbayan sa Naga paingon sa South Road Properties kun SRP. Straight to the point. Sa kauluhan usaba gipagawas na sa impeachment court ang listahan sa mga abogado nga manalipod ni Vice Presidente Sara Duterte sa impeachment trial. Kung ugaling madayon man ang impeachment trial. Straight to the point. Ang Fortun Narvasa Salazar Law Firm mo'y mo representar nila mahigala ngadto niya sa impeachment court. Straight to the point. Doon ay mga senior lawyers ani nila kinisal sa Fortun. Pero kining uban mga bata pa man mga abogaduha. No? Pero kini ni ang mas daghan ni noon kini mga bata og himuong researchers. Mas grabe mo research ni mga bata labi pa mga tiki ni. Pero ang mga trial lawyers gud ini kitong mga kuan gyud katong ilang mga heads sa ilang mga sa ilang law firm. Natanawon talang ni sa ilang mga arte unya kumadayon gyud ang impeachment. Kinitan-aw na ko daghan ng mga abogaduha 16 kabuok. Pero sagad ini mga researchers ng uban. Kinihino mga bata kay tan-aw na ko may galang ilang mga role of attorneys mga bata pa kayo. So kini posible appeal ni silang law firm, posible mga maayo nimo research mga kahigalaan. Kini mga bataa kay mga tiki man gini. Di mga bag-orong nang gawas mahigala nga mga kwan, bag-ong namasar mahigalas bar exams. Mga kuan isla, mga kinini ang matawag nato mga higala grabe ni mo research mga kahigalaan kay bar exam ron computerized naman. So mo ni nga ligre ni mga kahigalaan kung madayon manggaling ni. Kana kung madayon pero posible sag di madayon kay wa naman gyud ang 19th Congress di naman gyud madayon bisan unsaon pagpugos wa nay oras ang 20th Congress madayon ba o dili wa pay jurisprudence ana ang maka-decide ana ang 20th Congress mo nang atangan nato ang voting nanampoy another voting so 24 kabuok ni mga senador sa 20th Congress unya ang 19th Congress 23 ra kay ang ika-24 si Angara gitudlo man isip DepEd Secretary. So kaning 24 kabuok by 20th Congress, simple majority lang. So pila may simple majority? Ang katunga ana is 12. So kung dunay additional 1, so simple majority na. Kinahanglan og 13 ka senador nga moingon nga madayon gyud ang trial kay dunay tay jurisdiction. Straight to the point. So madayon gyud ang trial, no? Pero dunay 13 ka senador moingon nga di gyud wa gitay jurisdiction. Da mao na giingon nga
Straight to the Why point. trial nga mahitabo? Kay lahi man ang voting kung doon na ba'y jurisdiction o wa, og ang voting unya is conviction. Kay conviction mas taas-taas man mahigala og boto nga gikinahanglan kay 2/3 votes man. So ang 2/3 of 24 is 16. O na kinahanglan sa 16 ka senador para makonbikto si Sara Duterte. Og ang defense magkinahanglan lang og siyam ka senador aron nga kini maabsulto. Straight to the So point. naganda ni pagtagad ron kay maingon pon mahigala lain lang opinion lagi kay lain mag habig pikas ug pikas ang uban sa ingon nga kung way sa si Sara nganong di man nganong mahadlok man siya nga mo padayon gyud ang trial. Ipadayon ang trial o magkasaysa nganong mahadlok man siya. O na isulti sa uban mahigala sa pikas pod nga bahin sa katupong laban ni Sara maingon pod nga wa may problema ang padayon trial kay kana Sara gusto mo bloodbath mga sukit paminaw pero ang trabaho sa abogado mangod imong himuon every inch of the way nga mo himo ka mga higala og mga lakang kay og di ka mo objeksan nga dunay mga butang nga angay objekan unya di ka mo object daghan ra ba nagtan-aw ingom sa naman unsa man abogado nagmika man. Mahimo man sa nang waiver sa imong rights o dili ka mo object. O nya sa pikas bahin kung di pod moabot ang sa punto nga mag-trial og ari ka mahigala sa korte labi nag labor court ari ka sa korte ari ka sa mga bisan gani may galaga mabitan ang katarungan pambarangay kay husayon sa daan dito isitol daan sa di pa ta maabot og korte kay mas maayo man di ta maabot sa korte kung way mga ebidensya pag sitol mo pag lamanuhay mo dili ta maabot sa korte kay mas hasol man umaabot ta dito napamantay daghan trabahoon nya di man nalalim mao ra police impeachment no nga kini ni ang oy wa man da ebidensya kuwang man di ay mahimo ra na mahigala nga kini ni ang modipinsa gyud ang mga abogado ni Sara Duterte kay imo man ang butangan mahigala roadblocks every inch of the way. Straight to the Kay point. trabaho mo na sa abogado mga sungitig paminaw. Ang man og mingon lang ka sige lang nga binanday lang ka mo tugtog sa kaspansitan. Onya labi na karon mahigala impeachment guni daghay nagtan-aw mga sungitig paminaw. Masawayan man saga So mo na nga kini ni ang si Sara rasa man kani Sara gusto man saga okay man sa impeachment ingom gani saga okay kay bloodbath ang gusto figuratively speaking na kanang bloodbath mga higala kini bang all out war mga sukit paminaw pero ang iya mga abogado mo trabaho sa sila sa ilang trabaho sa ilang obligasyon nga nakasangon silang abaga. Straight to the point. Kini uban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga